Ma'am, ato kong kantawan. Di ko masugot. Ito alam ka, ma. Di lagi ko masugot. Ganun mo ba yung TV? Wakoy kwarta. Sus! Sus, si mama, makalagot yun iba. Maadto ko sa katawan. Di siya masugot. Mga isugog 20. Sumatag. Ang may ani. Ako siya tumutumon og istorya. Nga na siya ikudlaing laki. Tingnan ko si Papa. Aliw ka yata eh. Mas Papa. Ako ni siyang duulon. Ako ino na. Si Mama na ay kudlaing laki. Tagam dito. Pa! Si Mama na ay kudlaing laki. Ha? Kinsa man? Katong kauban ni mas trabaho. Ubas trabaho? Kinsa man? Kauban ako sa trabaho katong dakog lawas katong iyang asawa si Laiding? Oh. Is kaluoy taong Laiding. Ibata lang tawag. Buntag, wagi sa takibaw nga. Ang iyong bana na kauban. Ako ba iyang asawa? Kawagi tayo kalibutan Laiding. Kauban ako sa trabaho? Oh! Kaubang mama ni mo? No. Asa man sa doa? Oh. Karong ako nang atuon. No. Ang ginina ko. Yan na po sa balay. Yan ka na itong bayhana karon. Maayo kay Abli. Wala man lahat. Karon ka na ko. Ako tanawon rin sa kwarto. Parang animal. Sus, naagday ka ubang laki. Nagkuo ba sabol? Karoon ka animala ka. Ako ni sa piagang tubig. Kay gikan na gining nag-upa. Ako ni sa piagang tubig. Siya ang limonsoyan. Ako akong tubig. Kaya nagkuha lang kong tubig. Ako nang ganyan. Maghinay-hinay ko. Natigil nila kabantay. Ako na rin sa bihagas tubig. No. Da! Basa lagi mo! Siya, rubi mo unso yan? Awan sa daon ka, nabig mo kagtubig. Oh! Abi na ko. Laki ka bang laki? Sakong din mong tapari ay. Abi na ko laki. Naam, di kay gamay.